Nagtipon oga ang mga used clothings nga gidonate alang sa mga biktima sa bagyo dito sa Luzon. Lisod nang mapahimuslan ng uban samtang makuyaw usab kini tungod sa posibilidad nga mipilit ang mga virus o ang virus sa mga maong used clothings. Si Nico Serino sa report. Sa miaging weekend, gisugdan pagbahig sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga used clothing nga ilang nadawat. Apan giangko ni Najel Banyasya, Lapu-Lapu City Crisis Manager, nga kuyaw ang used clothing kay posibleng mamilit ang coronavirus ni ini. Pero kasagaran gud ginamit na. Karon gani na we're very careful sa pag-segregate base na ni virus. No, ato pa sa ni disinfect. Samtang daghan sa gidonate nga mga used clothing dili na mapuslan. Ang magamit ipadala gihapon sa dakbayan sa mga dapit nga apektado sa duha ka sunod-sunod nga mga bagyo sa Luzon. Mipasabot si Banyasya nga dunay bag-ong lagda karon ang humanitarian relief operations nga nagdili na sa pagdonate sa mga used clothing aron maoy iapod-apod sa nahimong mga biktima sa katalagman. Awhag niya nga mas maayong dilatang pagkaon, noodles, bugas, kape ang idonate. Sa may paggamit ani taon sa biktima sunog o sa kanang bagyo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.